is the result of our obedience desirable or disgusting? Sige pasabot ani. Ang bunga sa pagka masinugtanon, kini siya gitinguha or kini siya dulumtanan. On Zacchaeus' encounter with Jesus, Zacchaeus' salvation, then genuine obedience resulted to the salvation of his household. Anong may resulta nga pati ang tibok panimalay nakaila sa Ginoo? Because he obeyed God. Wala ka matingala? Nganong imong pamilya, dili pa mga lagad sa Ginoo? Nganong mapamadakpan sa Ginoo hantod karon? Nganong wala pa namukuyog sa imuha? Maybe there is something in you. Tunay problema diha kanimo nga maoy nahimong hinungdan nganong kining imong mga minahal sa kinabuhi wala pa mga lagad sa Ginoo. Tingali, dili jud ka inaanak ka faithful sa Ginoo. Dili jud ka inaanak ka obedient sa Ginoo. Kay kung obedient ka sa Ginoo, makita na sa imong mga minahal sa kinabuhi na ikaw obedient sa Ginoo. Matinumanon sa tanan nga gusto ipahimo sa Ginoo sa imo. Kay nakita man sa imong pamilya nga dili kay inana, inungdan nga nilang usa. Puhon na. Puhon nagmatarong ning akong bana o akong asawa. Ano man? Tanawa si Zacchaeus. Sa diha nga siya nag-obey sa Ginoo, willingness nga nagaduol diha sa Ginoo. Sa nitabo, nag-obey siya sa Ginoo. Gibalik niya ang tanan, pati na katong iyang mga kinupura gikan sa buhis sa mga tao, pati na ang tubo. Ingon niya ako ning ibalik sa mga tao. Unya ako pag yun ning dublihon, unya ako pag yun silang tubuan. Oh. Siyempre, kung nagpahira, gikuhaan kag buhis sa nga tayo, malipay ka, kay gibalik na si mo, gidubli pag yun, napag tubo. Tanawa ang naitabo sa kinabuhi ni Zacchaeus. Ipakita niya ang bunga sa iyang encounter kay Jesus Christ. Gibalik niya ang tanan ngadto sa tao nga iyang natikasan. Dapat makita ang bunga sa tuwang pagkakristohanon. Dapat makita ang bunga sa atong pagsunod sa Ginoo. Kay kung dili na siya makita, partial lang na siya. Dili gid na siya hingpit o 100% nga pagtuman diha sa Ginoo. On Saul's partial obedience, unsa nitabo? Saul's partial obedience angered God and it caused the Spirit of God to leave him. Unsa nitabo? Ang partial o ang full obedience sa Ginoo ni Zacchaeus sa Ginoo, may resulta kini sa kaluwasan sa iyang tibuok panimalay usab. Dili lang sa iya. Pero ang partial obedience ni King Saul, unsa nitabo? Nakapasuko sa Ginoo ug mao kini ang hinungdan nga mibiya ang espiritu sa Ginoo ngadto kaniya. Muna kung naay mga panahon na bation nimo nga murag silent ang Ginoo sa imuha, basin diri ka kasipyat. Si ikag ampo pero murag wa gid makadungog ang Ginoo sa imuha. Si ikag simba pero wa nimo na feel ang presence sa Ginoo. Ayaw kumpiyansa. Kay basin mibiya ang espiritu sa Ginoo sa imuha. Kay naa kay nahimo nga wala makapahimaya sa Ginoo. Manasuguon ta sa Ginoo, ayaw unya-unya Kay kung unya-unyaon nimo na, basig unahon ka kuha sa Ginoo. Kay pagkalangayan nimo. Ayaw langaya ang buluhaton sa Ginoo. Kay ang kaluwasan is urgent pa yan. Nya kung mag-unya-unya ka, imbes doon na mga tao nga maluwas, kay giunya-unya nimo maimpierno na hinoon. Nga di kita mag-unya-unya sa sugo sa Ginoo sa tuwa.